may ngudto sa inyong tanan din ha, mga kaigsoonan sa Davao uh, City Jail og salamat sa Ginoo nga makasugod naman kita usab og lain nga serye og kining uh, kini nga serye uh, basic o fundamental kini sa atong mga, mga Kristohanon o unta kung kinsaman sa ato ang uh, um, wala pa ka sa atong kinabuhi diya kay Kristo uh, kini nga serye na unta ang makatabang ang kini nga serye ginat uh, tiguluhan nato o uh, regeneration or ang kabaguhan sa ato nga kalagya kay Kristo. Uh, atong basahon ang atong bersikulo ini nga uh, sa Tito 3:5 ug 6. Tito 3:5 ug 6. niya kita dili tungod sa atong maayong binuhatan, kundi dili tungod sa iyang kaluoy kanato o gibuhat niya kini pinaagi sa Espiritu Santo nga naghugas kanato o naghatag og bag-o nga kinabuhi madagayaon gihatag kanato sa Dios ang Espiritu Santo pinaagi kang Hesus Kristo nga atong manluluwas dunay gimensyonar din ni eh, og sulat din si Pablo sa bersikulo 5 na nga naghatag siya og bag-o nato nga kinabuhi pinaagi ka sa balaan nga Espiritu So ang pangutana na to sa pagsugod nato niini ni Ining at kung may diferensya ang nga mahimo si Kristo sa kinabuhi nato. Kung ang usaka tao mutuo maginulsol sa iyang sala o mutuo kay Kristo, unsa may mga makita na to, mga kabaguhan, kung so, sa may diferensya sa usaka tao nga maingon nato nga paingon yun siya sa langit, o so, sa usaka tao nga <clears throat> walay uh, wala, wala nini nga kasiguruduhan wala sila siya nagdawat kay Ginoso si Kristo pareha ba lang kita sa usa ka tawo nga reliyoso o naabay di tungod kay si Kristo atong gidawat sa atong kasingkasing ang Ginoo manluluwas now atong sabton una sa tanan nga ang problema sa tao ang iya gyud pagka makasala sa Roma 1:16 gi bat, bat ni Pablo din ha na ang mayong balita dili niya ikaulaw akong basahon dili na ako ikaulaw ang pagsangyaw sa mayong balita kay mao kini ang gahum sa Dios sa pagluwas sa tanan nga nagatuo una sa mga Hudiyo ug sunod sa mga dili Hudiyo ang mayong balita may gahum kinahanglan og gahum kay nganuman ang tawo nga magsasala patay sa tubangan sa Dios ingon pa sa episode 2.1 na matay kita tungkol sa itong mga kalapasan o kasalanan diya sa ginoo. Sa mga patay ang tao, kinahang, wala yung mahimo siya. Kaya ang patay ng tao, wala wa, na kinabuhi. Pero ang ginoo, pinakagi sa mga balita, mga magbuhi ka niya. Uh, pa ni Pablo sa Roma 8 City nga uh, ang kasing-kasing tao, pangununa sa tao, kaaway sa Diyos. Buting nun nga ang usa ka tao nga dili Kristohanon, ang iyang pangunaw na ang iyang ang iyang kasingkasing -kasing, dili gud siya sa mga butang nga espirituhanon kay giuba din na napakigaway sa sa Dios. O sa 1319, ingon ni Juan nga ang tao na igugma sa kangitngit dili sa kahayag tungod kay ang iyang mga binuhatan mga dautan. So malinaw din he na ang tao mismo why ga wa siya handum na mo mag sa mga butang ng espirituhanon wa siya handum sa mga butang sa Dios kay nganuman tungod kay ang iyang kinabuhi gilhala gila lagway nga patay pero ang may balita gahum nganuman tungod kay ang kini nga problema mao ni ang problema nga atong nasunod sa tungod sa pagkahulog sa pagkasala ni dan ug ingon pa sa Roma 5:12 nga sangnit ang sa katao nagpakasala busa ang kamatayon mikuyanap sa tibok nga kalibutan o ang tanan nga magsasala makaangkon o makatagamdam ng kamatayon so ang suhol sa salak kamatayon mao na ang tanan nga mga tawo mamatay tungod kay makasasala itong tanan kay kita na tao nga may problema na sa to kasing-kasing yung -kasing. ni Jeremias sa Jeremias DCC Biciclonoibing ang kasing-kasing na to, puno sa tanan ng kahugawan deceitful o sobra kamangilan dispiritly wicked Busa dili ni mahitabo nga kita maka angkon og sa atong ginabuhi kung di yun ni mabalhin ang ato kasing-kasing atong pagununa kung atong kalak mauning ang tubag ni ini problema sa sala na dumala dumal ana to mauning pagka bag nga pagkat bag-o nga, pagka nga tawo diha sa Ginoo regeneration ang ang regeneration so may kahulugan na ni mao ni ang trabaho sa Dios nga gibag-o niya ang atong kalag busa na mabag-o ang atong pangunahuna atong kasing-kasing ug -kasing, mahigugma kita kaniya magsalig ug mosunod kita kaniya so gibuhaton kini sa Dios nga gibag-o ang atong sulod ang atong kasing-kasing so gining pulong nga uh, regeneration mabasa ni nato sa atong gi basa gani na sa Tito 3:5 na tungod sa balan ng espiritu nga naghugas sa ato kasing-kasing gibag-o niya kita. Uh, unya ang ang uh, uhan buting non nga dili ni bag-o tungod lang kay bag-o lang kita gi uniforme, bag-o lang kita og, sagawas, lang kundi, gina, gina sa gawas, gipinturahan sa gawas, kundi kundi na gani sa kasing-kasing sa tao na dili lang ni reforma kundi may gitawag sa Biblia nga o sa kunong sa English nga transformation buting noon nga gikan sa sulod nga pagbago kasing-kasing og ang um, pangunahuna og mga handum sa tao ginabago tungod kay gitagaan siya bag-o nga kinabuhi ang hulagway ni ining pagbago parihan ni sa giingon ni ni uh, Ginoong Hesus Kristo sa Mateo 19:28. Ingon din niya niya. Sa pagkatinuod sultihan ko kamu, maabot ang daw nga baguhon sa Dios kining kalibutan. Ug ako nga anak sa tao magalingkod sa akong trono aron maghari. niyan ang nga daw, kamu nga magsunod kanako, maglingkod sa dusi ka trono aron maninyo ang dusi ka sa Israel. So kung kining pulong nga kabag, mag nga iyang dinhi nga baguhon sa Dios kining kalibutan, ang ang larawan ini o ang buting nun ng Ginoong Kristo si nga kini nga kalibutan gubao eh, unay bago nga kalibutan mao ang kinabuhi nga diha kay sa Ginoo ang ang kinabuhi nga daan ang atong mga handong kasing-kasing o mga na o sulod sa atong kasing sa atong kinabuhi. Baguhon sa Ginoo. Adunay Uh, mga termino sa Biblia na atong matunan na nag-isgot ni ining kamatuuran sa regeneration. Nga ang pagbago, gimotun gini sa Diyos sa imong kasing-kasing. Siya rin makahimuan. Eh. Uh, ang unang uh, termino, nga termino, kining gitawag na bagong pagkatao, bagong new birth matao pag usab kanang born again na termino ingon ni Ginoo Kristo sa kay Nicodemo sa Matthew 3 mitubag si Jesus kaniya kay Nicodemo sa pagkatinuod sutihan ko ikaw nga walay tao nga maapil sa paghari sa Dios gawas kun matao siya pag usab new birth matao pag usab mao ang regeneration born again born sa spirito dili kini, born of the flesh ang nakahimo ani ang gahom niini mao ang balang ng espiritu kay nangingon sa bersikulo 8, 8, 3, 1, 3, 8 na ang hangin mi muhurus kundi in siya gusto kundi in siya mo pero di ni mo na makita pero makabati ka lang sa hangin mausab ka na ang gahom sa espiritu nga pagbag-o nato pagbag-o sa atong kinabuhi ang Holy, Spirit, siya ang nagagamit sa pulong sa Ginoo na baguhon kita. Sa so, 1 Pedro 1.23, kita na tao pag-usap, dili sa madunoton nga liso, kundili sa dili madunot nga liso, pinaagi sa buhi kung nagpabilin na pulong sa Diyos. 1 Pedro 1.23. So ang gihimo nga, ulagway ni, ni Pedro Dinier, mao nang liso kinabuhi dunay kinabuhi kay ang liso kinabuhi man na no? kay tanom mo liso muturok na kay nay kinabuhi so gitanom sa Ginoo ang nga kinabuhi sa atong kasing-kasing pinagi sa balang ng espiritu so bag-o na nga kinabuhi so morning pagka born again unya mao pud ni Pablo sa di Korinto 5.17, lain ang termino nga, kung kinsa ang naa kay Kristo, bago na nga tinuga, bago na nga nila lang, new creation, bago nila lang. Ang daan na nga gina, ang bago nag-aabot na. Diya yeah, sa Episodos, Episodos uh, 5, bisan patay kita sa iyang atubangan, tungod sa atong mga sala, gibuhi niya kita uban kang Kristo busa pinagi sa grasya sa Diyos na luwas kita. So, new creation, new life. Uh, new life ni sa Episodo 5. Unya, bago nga kasingkasing Sa isikil 36, 25, 26, ako magabubo bag, bag, tubig sa inyo o kamo magahindo. Ug tatagan ko kamo ug bag-o nga kasing-kasing o bago nga espiritu. Kuhaon ko sa inyo kasing-kasing ang kasing-kasing na heart of stone, bato, o pulihan ko kini kasing-kasing na malumo, heart of less. Ezekiel 26, 25-26. So, duha ka mga promisa nga gi bat-bat ni Ezekiel din, hey? nga hinduan ang ato kasing-kasing, unya tangan kita kapatawaran. unya kedua umuman niya hiluan tangan tag bag-o nga kasing-kasing bag nga kinabuhi so ang pagbag-o iya lang yun na sa Ginoo kini nga kasing pagbag-o nagahatag ka nato og encouragement nga ang gahum dili ka nato kana bitong musaad sa new year nga nang magbag-o na gyud di na kumhimo ani di na kumhimo ana mao niya ni akong himuon pero di maglungtad tungod kay ang gahom sa at pagbag-o dili gikan sa bala sa bala espiritu kay wa man ta kinabuhi kung kita lang so, busa gitanong ka na nga kinabuhi una sa pinaagi sa pagpresensya sa bala nga espiritu panahon nga midawat kita sa kay Ginoong Kristo, ug siya mauna ang maghatag hata tug gahom nga ang kabag-uhan matag ma-experience na to. So ang pagbago gikan sa sulod dili gyud pagbag-o gikan sa gawas. Nahitabo kini sa sulod sa atong kalam. Sa atong ning Kini nga pagbag diha ng Diyod sa mga tao na naa kay Kristo. Hmm. Ang, ang nahitabo sa imong kasing-kasing, sa presensya sa ginoo, pinagi sa balay ng Espiritu sa imong kasing-kasing, mauna yung atong dili ng uh, kanapang sa English pa, dili ang what happened to you but what happens in you. Dili ang Unsa ba tabo sa imo sa gawas kundi unsa ni tabo sa sulod sa imo kasingkasing. Kay kasin. na kay kinabuhi. Kay na bitang kagutom ug kauhaw. Di gyud na tabo sa isa ka tawo kung wa siya kinabuhi. Pero ang tawo gani bata kung healthy, gutom man gyud siya uhawon siya sa pagkaon tungod kay na siya kinabuhi. Kun do na po kay spiritual life tungod kay naa na ka sa Ginoo na born again ka na sa Ginoo naa ang balang espiritu uhawon ka ug gutumon ka sa mga espirituhan ng mga butang. Matingala kita kung kan ka nga kautong kagutom o kauhaw. Kung wala kay kagutom o sa pulong sa ginoo sa butang na espirituhan basin kung wala pa ka nakaangkon sa kinabuhi. Kaya natural lang kana, Di nato, di na to, di na, na ang ang bata nga gamay, di na to na nga Kinahanglan ko tumon ka anak mangayog kan aron mangayog kag uh, gatas dili moabot yun na kung ang bata uh, healthy sigig pangayog gatas muhilak yun na di muhilong kun di mo tagagatas tungod kay natural na sa iya kay na sa kinabuhi mao na ang ngan katao nga regenerate diha sa kay Kristo kini nga gimbuhaton o kiningat nga kamatuuran mao ni ang trabaho sa Dios nga nahitabo sa panahon nga mituo kita kaniya hmm. na naa kini regeneration kini pagkabon again iyan ni sa Dios pero naputay bahin ah, sa, sa kaluwasan ang regeneration iya gyud sa Ginoo bahin ani kay presa sa kapatay nga tao ang ginuo lang gyud ang mubuhi niya no? sa panahon ni Ezekiel gidasa sa usa ka valley of dry bones na sa ka lambak sa ka patag nga puno mga bukog gingnan siya sa si Ginoo kini mabuhi pa binasila sila ingon si sikel ikaw lang may bawo Ginoo mo nang gisaad sa si Ginoo nga kini sila mabuhi tungod kay tagaan ko sila bago nga kasing-kasing. Ugasan ko sila, tagaan ko sila bago una kasing-kasing. Hili, kinihi, hilimuon lang kini sa Diyos. Uh, wala tayo bahay na. Kanang pag-regenerate pag, uh, pag trabaho gina sa Diyos na pagbago sa ito kasing-kasing. Pero, nag-abot ka na tungod kay naapotagihin mong responsibilidad na mituo kita sa kay Kristo. Kay ngon sa Juan 1:12, apan sa bisan kinsa nga midawat ug kaniya, giatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. Nahimo silang anak sa Dios dili pinaagi sa lawas, lawas nun nga pagkatao o kaha sa kabubuton sa tao, kundi li pinaagi sa kabubuton sa Dios. Ang pagkabun agin, again o ang pagka pagtuo nga nahimo kitang membro sa pamilya sa Dios na na this in time pareha nga panahon pero dili na pareha kaysa kung nagingon ang regeneration iya na sa Dios pero ang pagtuo nga makaangkon kita og kaluwasan may may responsibilidad kita sa si pagtuo gitagaan kita og kabubuton nga mutuo kita kaniya kay namay mga tao nga di mutuo kay Kristo so kining duha kabutang butang ni sa ako ni mao lagway pareha ni sa adlaw ba ini subang sa adlaw nagay nagay ah i kahayag di ba tumut kay ang adlaw kahayaman okay ang adlaw mo nang regeneration mo nang pagkabunagin kung kahayag mo nang atong pagtuo na luwasta. ta. Okay? So buting nun nga ang pagtuon na to maunang kahayag nga, gikan po na sa adlaw kaya ang kahayag gikan na sa adlaw buting nun nga kini milagro yun kini nga uh, di, di man ta ingon nga ang atong pag pang inining, iniining nga hulagway ang adunay kahayag tumudgay ang adlaw misubang. subang diba? hmm. di ba hmm. di ta nga ang adlaw misubang, subang tumud kay hayag na kay ang inungdan ana sa kahayag ang adlaw man butingnon nga ang adlaw mo'y naghata og so, ang kaayam So, ang balang Espiritu mo, naghataw kahayag ka na to. Di ba sa kamaturan kung wait lang. So, ang balang Espiritu, nagalihok sa ito kasing-kasing para magkita-kita kita sa kaay is may balita. O nagatuo kita, o may kaluwasan kita. Yan na -born again kita. So, kaning mga pangunahuna, kay ang, ang gihimo sa balang Espiritu, Wate bahinan iya ginang gihimo ang ato lang yung pagbahin mo ng pagtuo. Okay? So, ang mga teologyan ini nagka ang mga nagduki-duki sa pulong sa Ginoo. Ah, uh, doon na sila mga pagdebate kung kung unsa gyuning ah uh, unsa relation uh, relasyon generation o kining salvation. Pero sa ako ang pangtanaga pag, pag nga wa kini kini ah, di kini sila naga konflikto kay sama sa gingon ko ang kahayag gikan sa adlaw so kung musuba nga adlaw do nay kahayag so ang tao na nagtuo tungod kay nay kahayag mao na mutuo siya sa Ginoo mahatagan siya og kaluwasan magbago siya so sama sa sama sa giingon ni Ginoong Kristo si sa kay Nicodemo nga gawas kung kau matawang usab dili ka makakita sa gingarian sa Dios. Okay. Gawas kung mo silang ang adlaw di kita mahayagan di kita, kita kita sa kahayag sa kaluwasan. So ang Ginoo nagahito si ang Ginoo nagahatag kanato og conviction pinaagi sa Spirito espiritu sa tukasing kasing. One size no conviction sa kamatuuran sa sa sala righteousness pagkamatarong o um, judgment no ang himuon sa balang espiritu ng hatang na conviction okay kay mauna iyang iyang usa ka role parang usa ka makasasala makaamgo sa iyang pagkamakasasala aron siya mo tuo aron siya mga pasaylo maginulso siya sa ug mo tuo kay Ginoong Kristo. so not unda nga kining atong unang nga pagtuon uh, pag, uh na nungod ining kabaguhan sa atong kinabuhi gikan sa sulod pinaagi sa atong born again regeneration dapat natong encouragement na di ay ang ginuo sa iyang pagigugma ka nato, kita kinabuhi. Yung ni Pablo sa episode 25 nga, gibuhi kita niya. Na born again kita. Na doon na kita kinabuhi sa sulod. Ako pangutana, akong akong, akong, akong akong uh, akong hagit na to, tanan nga, nakaangkon ka ba ni sa Kristo? O maka, makaingon ka ba nga, tinuray nga, doon na kanya kinabuhi tungod kay ginahirusulan ng nursulan mo yung kinabuhi nagdawat kani Ginoo Kristo og tinuod kan na born again o doon na kanay bago nga kinabuhi bagong ong bagong bag kasing-kasing bag nga kasing -kasing, panglantaw na bago ang imong mga uh, perspective sa kinabuhi unta imo nang na experience o imo nang na sinatik sa imong kasing-kasing imo nang natino sa imong kasing-kasing aron makaingon niyo kita na naan kinabuhi. Yan ni Kristo. Huwag ka pagbago, yan na gimbotong ka na sa spirito. Magampo kita. Ginoo, akong giampo nga kining among ginatunan nga ang uh, usaka maturan, sa again, ka maturan na nungod sa pagkabon again, regeneration, regeneration, sa Kristo. Pinagi sa balang ng Espiritu ng mga nagahatag ka na ang kinabuhi. Nga kini magkahatag o kadasi ka na mo nga, og, ka na nakaangkunan kay Kristo bilang mga Kristohano na kami. O unta kini o sa nakaabli sa mga kasing-kasing sa wala pa nakadawat ng Ginoon Kristo. Aron, mas, masigurado nila pagdawat ng Ginoon sa Kristo sa mga kasing-kasing na ginoong maluluwas. O salamat ni Ining nga mo ginoong na ikaw magagamit sa mong pulong, dilikin ni mong balikan ni mong walang puslanan. Salamat ginoon ng tanan, ang kiniyang magyampo sa nanan ni Ginoon Kristo. Amen.